Handumanan sa kaawit. I can't believe what I just heard. Could it be true? Are you the girl I thought I knew? Kumusta ka ninyong tanan nga maghatag og kinabuhi ning akong sugilanon? Ingon man sa mga suking tigpaminaw ning sikat na kaayong handumanan sa usa ka awit. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysa ang akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan. How do you heal a broken heart? Never know. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I'll hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. And were you ever what you see? Or was I a fool who fell in love with his own dream? And now you say you want to leave, start a new life today. The words I thought you never said. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no, tonight I'm for what could be right. Tomorrow I'll pretend to finally put it all behind me. We can find that I have found a new life in my soul, and find that I know how to let you go. You go. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh, I don't know, girl. I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh, no, no. Tonight I'll hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to. We can put it all behind me and find that I know how to let you go.
Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon makining sa kababae nga taga Butuan City. Ang tuwan sa tampo nagdasangan nga Tessie. Labing siguro, makalitan gid karon si Roderick sa kalikong pagbisita sa Empad. Gusto, karong orasa, tuwa pa siya sa Andrapawan. Mahigayon ko sa pagpaglimpyo ug makaluto ko alang sa aming hapon. May kinumpra naman sa kundaan. Lugar na lang unya diha palihog. Manaog ko. May nalang gani kay may duplicate keys ko din sa Empad. Ablihan ko na apultahan. Wa karon siya dinhi kay ting trabaho man. Oh. May ago man kita sa sud. Kailangan sa kong gibati. Ingon sa nang ko. Kalikod kong abli ang putahan. Mga bastos! Titi. Pasultihan na ko. Bes, pasultihan ako. Bes, mao ni Bes. Ay! Igat ka! Igat ka! Abi ko, best friend. Igo na ka na, Titi. Traitor ka! Ayaw ang binasot din eh. Kamu may mga bastos! Mga traitor mo! Gabaan na mo na ako! Gabaan na mo sa iyong pag-traidor na ako! Kasakit sa ilang gibuhat na ako. Huwag ko magdaw mga buko-bukuhon ko sa kaugalingon kong best friend. Kaluod sa akong nakita. Mga baboy. Mga baboy sila. Miss? Excuse me. Ayaw pagdool na ako. Ay. Ayaw kong sa mukha. Sorry. Kuan 9 o'clock gid unta mi nga mag-close din. Pero dili ka na mo madisturbo kay nagsige maghilak. Alas 10 na magud sa gabi, miss. Delayed nag 1 hour ang among closing. Mubayad ko. Hayag ka bala ka. May kwarta ko. Oh God. Are you okay? Dili ka okay. Nagasabot ka. Dili ko okay. Hain ko. O sa kining kapita. Hain ko! Miss, relax. Niya ka sa mong bahay. O sige, buhat mo na ako, ha? Unsa? Maayo kay nagmata ka na, day. Oh. Pabog kay kagabi eh. Huwag ako masahil kung asa ti kaihatod. Bawa nga naka-decide ko nga dadon ka na ako din sa bahay. Maunay tinuod. Ayaw ka balaka. Way nahitabo nimo. Kitang duha ang nagtapan sa pagpanghigda. Ganong lain ang akong gisulob. Nasukaan nimo ang imong sinina. Akong sinina ka ng imong gisulob. Og ako'y nag-ilis nimo. Solo kong anak si Carl. Og siya ang gitugyanan ko sa gamay namong kan-anan. Ma, titinghalig ilad na mong tanan akong biography ha? Tisi, sige na. Kaon na lang diha.
ay nalapaminawa si mama. Og, abi mo, human siya masakiti sa nahimo niyang GF nga two-timer. Nahadlok na siya mahigugma pag-usab ug mosalig sa mga babae. Nahibong manggani ko kung nganong iya kang gidadi ni Ismay. Kay naluoy ko no siya nimo. Usa. Di lang una ko mapauli sa bahay. Musuri lang una ko. Maglingaw-lingaw ko. Aron malimot ko sa kasakit sa kundukan. Tessie? Oh, ikaw? Ganun niya ka? Kapag ka na ni Mugnaw nga nagpakita na ako, human sa imong gibuhat? Babe, may problema? Oh. Kinsa siya, Tessie? Ang bago niyang boyfriend. Ano, may reklamo? Oh, Kadali ko mo na kamubun. Kadali ko mo na kita ipuli na ako. How do you heal a broken heart? Simple. Kung lalaki ang nakapasakit sa imong balatian, lalaki usab ang tambal. Mao nga miabot ko sa kinabuhi ni Tessie. Babe, dali na. Mamiya ta dinhi. Samtang wa pa ko makasumbag og tao. da! Wala lagi ka tingog ang traidor nga dako. Mayra niya. Yun na, para good. Nahimuot ka? Kung nahimuot ka, mas pa ko. Nalingaw ko nagtanaw nimo. Ganda ko kay kagatawa. As if sukuhay si mong pagngaab sa miaging gabi dito sa mong kananan. Naghubugani ka. Gusto ko ni mo, ha? Nag-imbestiga lang gud ko mahitungod nimo. Naluoy ko nimo. Gawaso na sa mong kwarto. May bisita ka. Bisita? Si kinsa? Si Roderick na basab pa. Palihog lang pa, bi. So, tihi siya. Nga wa pa ko'y panahon para niya. Dili si Roderick. Carl, kuno ang iyangan. Si Carl? Flowers. Gano'n naghago ka pa man sa pagdaog puwak. Wa na lang unta. Labot pa. Kung manguyab ka man ako, dili pa ko ready nga mudawat og laing sutor. I'm not ready. Kano sa pamuli kamay mo ready? Ayoko igna nga hangtod sa hangtod. Maging anak ka. In love ka lang gihapon sa imong ex-boyfriend. Hindi pasakitan man ka. Nitraidoran ka. Kauban si imong best friend. Yun na, para good. Muradag ka na kay kagnipawan na itungod na ako, da? Ingo lang ko niya na kung importante ka na ako ang usa ka tao. Carl, mahimo pa. Wa pa ko magkailan nimo sa himpit. Ug ang pagsuod sa laing relasyon pinaagi nimo, dili tubag sa akong frustration sa katapusan akong boyfriend. Managsama ang mga lalaki. Maayo kay muda ug bulatik sa mga babae. Mupasod sa ilang bulsa. Ug kung makuha na ganinyo ang among mga pagbati, igo na lang usab ninyong duwaan ang pagbati ng mga babae. Ayaw ko iparehas ni Roderick. Lahi ko. Kung siya nahitabo nimo. Nahitabo na usab na nako pinaagi sa akong past girlfriend. The feeling is mutual. Managsama mo mga lalaki. Busala ka na. Biya na. Tinan ko gusto magkakita pa sa imong naong. Lakaw na! Ganun kipati ko ang kahawang. Pila na kaadlaw nga wa na magparamdam si Carl. Bahala siya. Tingalig na kaamgo na siya sa katapusan kong gisulti niya. Unsa ka kung
ako siyang atuon sa ilang kananan. Diin una mi nagkita. Gusto, atuon ko siya. Gimingaw ko ni Carl. Wa na siya, nilarga na. Nilarga? Kalit kaayo ang iyang desisyon nga mularga sa Cagayan. Adto lang ko una siya dito. Oh. Ay, ingon siya ni Ana, basta sakitan. Ma-frustrated sa usa ka babae. Matod pa niya nako. Nahigugma na usab unta ko no siya. Pero nasakitan ra sa dayon. Og ikaw ang maong babae. Can't believe what I just heard. Could it be true? Gusto kong mahinugo ni Carl. Pero nahuna-huna ko usab, dili pa andam ang akong kasing-kasing nga mahigugma pag-usab. Labas pa kaayo ang samad. Ug wa pa usab ko makaila kaniya sa hingpit. Nagkaila lang ni by accident. So wa damang ni kayon. Carl, kung nagpasakitan ko man ikaw, I'm sorry. In time, ang panahon mo paalim sa samad. Dagang salamat, more power sa RMN.